Karon namin sa Malasag Garden Resort. Diri may magstay overnight. And gwapo kay siya kay makita ang view sa Cagayan manata ni diri. Nice kayo. Who laughs like you? Lagyo kaayo ang ilahang place. Lagyo ang ilahang cottages sa restaurant, sa pool. And kailangan pa rin mo musaka jug pila ka steps para mabot ka. So ang pool nila naa sa baba and ang cottage naa diraa. And ang ilang restaurant naa pa jud sa taas jud. Dapat sa taas ta kay pangindot. Wah, lula. Nindot no? Kita ang view ba? Paligaw ka niya drama swimming pool nila ma. Bugno kay na ba? Bugno kay na. Mag early dinner may kaubano sila. And yeah. Ay, nakabalik na jud. Ikan mi nangaon dito sa ilang restaurant, so yeah. Rise and shine, today is a wonderful day and karon padulong mi dito sa restaurant kay mangaon mi pamaaw. Hindi ako nagbaktas ra ko. Turang duha ka bata nagbaktas ra pod. Hey. And sila kay magsakyanan sila padulong dito, so yeah. Pag nagsakay ka, Si pangani mo. Si pangani mo. Ben. Gutom mo wala. Ang ito. Nya lingaw mo gapon. Lingaw mo gapon. Gago kayo, no? Higay ko siyang kalumos itong salbabida. Ase mas layo mon Manila. Ngano mas layo man ang mon? Ikaw unsa mas layo mon Manila? Mon. Ngano mon man? Ay, kuhan di ay. Isang kay lang. Lagi, mon lagi. Taka Manila ay. Ano man? Makita ang Manila gikan diri dili. Dili. Makita ang mon gikan diri dili. Kita. Ase mas layo ang makita or ang di makita? Ang dili magkita. Mas layo ang Manila. Oh, mas layo ang Manila. Oh, pa sila kabalo tong joke na to. So manamig kaon karon and karon mobalik ni sa mong room kay nami kuon and mag-charge pa kog mga gamit na ako kay I think nami atuan pala yun sorry pa mi before mi muli and yeah. So karon nakabalik na ko. Padulong pa sila. So, yeah. Diri ang place, gwapo lang accommodation overall and nalay problem gamay sa service when it comes to food kay dugay ang ilang serving. So, yeah.
puntahan ni ron ma? Diri. Ano si tawagan ng lugaran eh? Bonsitas, fun ride. So karon na kami diri sa Bonsitas Fun Rides. So rides kami tanan mo or like parks. Karon na kami sa Bonsitas Fun Rides. Pauli na mig Davao karon pero hapit lang mi diri ah. So yeah. Uy, nana sila Kelvin sa aming bridge. Ano man? Sige, tagdagan dati. Kung bata pa ta kay sige tag dagan-dagan. Sige tag dula-dula dira. Ayo, Clash of Clans manday na. Gwapo kay siya nga lugar kay makita po ninyo ang view. Kita ninyo ang view. Naman ta diri para mga on man na. Asa magunsa? Mga on ta diri. Mga onta. Ah, nami diri para mga magsuroy-suroy on. ta. Ya magsuroy-suroy daw. O mag-ride ka. Ya mag-drive mi og ATV unya. Asuntan ni. Dali, dali dayon. Dali dayon. Dali dayon. Hi, Zaman. Justin. Si pangalan mo, Justin. pila edad nimo? 11 Asa ka nag-eskwela? PM. Asa? PM. Kasi maestra nimo. Si Ma'am Nelsie Bato-Bato. Kasi mong crush. Wala. Atik. Change of plans. Dili na mi diri mga on kay nautdan daw sa sudan og kanon. Nya karon mag picture lang mi dito sa ilahang hanging bridge daw.